Gikan sa RMN Projection Center, ano yung kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Maukinig sa kababay nga taga Argao, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Gina. Ha? Syudad? Opa, matukog syudad. May mag-unsa man ka dito sa syudad. May amiga man ko pa nga mutabang na ako nga magkasud og trabaho dito. Pait man gud kaayo dinhi sa ato sa bukid pa. Uy, kung magsige lang kong standby dinhi. Maong maato lang ko og syudad. Unsa banday? Musugot ka? Aw, patuan na dito. Wa man sa trabaho din he. Ay, nahala. Musugot mi. Pero, Gina, pag-amping ba yan dito, ha? Opa, og salamat kid kaayo nga nisugot mo. Unya, unsa man, day? Okay ra kasi mong trabaho din he? Okay raman day, madara man. Kung dagan og customer, kapoy hinuon. Pero kung gamay sad, makapahuway man ta. Pagbinutan lang jud din hiday, aron madugay kasi imong trabaho. Hoy, katuog na ko na diha. Sa'yo pa biya tang mga mata og mapuhon. Nalingamon ko ini akong ka-textmate day. Uy, Ay, wag kay laing lingaw no? Kana aray ko na imong cellphone, kana imong textmate. ang mutubay man sad nako. Di ako na lang kalingawan. Pahala ka diya, uy. Muna kong tuog ni mo. Ha? Imong gihatag ang akong number sa imong ka-textmate? Uday, Gina. Uy, nga ano ko din taon? Ang day. Nahibaw-an man ko niya, may uyab ko. Nasipyat man nung kong send. Na wrong send man. Ang mga text na para unta sa akong uyab, dito man na send na ko niya. Na, muray gitangat ni mo. Unya, nga naman gihatag ang akong number. Ang ganahan man siya og textmate. Mauto ako na lang gihatag ang imong number. O babuta lang unya, kay mo text rato nimo. Ay, salamat nga nangipos na gud taon mi. Makapahuway na gud taon ko. Si Tayturi ay, muralag, wakapuya. Ilaag pagkid kauban siyang uyab. Uy, isa man ang nanawag. Number naman ni. La, dili ba ka ni ang yatagan ni Doris akong number, no? Hello? Hello? Kinsa di ay ni? Ako si Ruel. Si Gina ni? Oh, Gihatag mo ni Dory na ako imong number? mauba. May tuyo ka? Wa, gusto lang kong makig-friends ni mo. Pwede? Okay ra, uy. Friend raman ka, ha? Sige, friends na ta. Unya, kamusta naman si Ruel, day? Okay raman, day. Sige, magmiktik sanay. Nya usahay. Mukalitlag panawag. Unsa man nang uyab siya nimo? Wa, day, uy. Nguyab good taon. Gusto lang makikikala ang tao. Unya, imong papanguyabon. Malay mo, ma-develop siya nimo. Kay wa lang siyang mahibaw nga may uyab ko. Sigurado man jud tumanguyab to nako. Day, Maong ikaw, andaman lang na imong kaugalingon. Kay sure jud ko nga, manguyab na si Ruel nimo. Ruel. Nanawag malagi ka? Kimingaw ko ni mo. Unsa? Tiksad ka da. Lagi. Wa ko makadisturbo ni mo. Wa man. Ikaw ba? Magsige man ang kagpanawag na ako, uy. Wa ka puli, eh. Dili mahitabo nga mapulaan ko si mong tingog, Gin. Ruel, Mingaon din ko. Kung di ko makabati si mong tingog. unsa? Lagi.
Sure ko, naigugman ako nimo. Naigugma ka dako nga wa pa gani ka makakita nako sa personal. Bisan na ako makakita nimo. Bisan og ang imo lang tingog ang pirmi na ko matungog. Pero tinuod akong gisulti nimo. Naigugma ko nimo. Ruel, Jin, sugtan ako ha. tawagin lang niya kog balik, Well. Kay ako panahon ang ang imong gisulti. Ingnan bitaw ti ka nga, manguyab na siya nimo. Unya, saon man ninako, day. Sugta, uy. Akong sugtoy mo, wa man ko makakita sa naong ana. Sige lang, good. Kalingawi lang na, kay di man dyan mahitabo nga magkita mo anak niya. Kay tuagod siya sa Mindanao, ni ikaw di asa Cebu. Sige, sugta. Habi ni mo, Jin, lipay kay ko. Ngayon mo na kong gisugot. Salamat kayo, day. Pero, maulag ki. Nagkauyab ta, din sa cellphone. Dili gud mahitabo nga magkita ta, kay layo man kaayo ka. Kasi nangingon mo nga di ta magkita. Karon nga imo na kong gisugot. Maningkamot ko nga magkita ta. Ha? Mayo hinuon na mo aris siya sa Cebu aron magkita mo. Laday, uy. Gikulpaan man ko, day. Nanong kulbaan man kuno ka? Ang day. Ang iyong giingon ako nga, basketball player siya. Siyempre, taas yun na. Unya ako, 4'11" rabia ning akong height. Mura lang kog sungkod niya. Okay ra gyud nang mubo ang babae day. Oy, ang bati kun mubo ang laki. Ha? Di na ka sa Cebu? O, Jin, may gianhim ko sa Cebu. O gusto ko nga magkita ta. Pwede? Oh, sige, makita ta. Kay gusto na sad kay ko makakita nimo sa personal. Hain man ka ni si Rowel. Ang iyang giingon nako nga ano siya magpaabot nako sa plaza. Asa man ka siyang napita? Ang akong cellphone. Hello? Rowel! Asa man ka napita? Diyan ako sa imong luyo. Ha? Hi, Gina. Ikaw? Si Rowel? Yes, ako si Ruel. Og nalipay ko nga nagkita lang kita sa personal. Ingon ka, basketball player ka. Kamubo gud nimo. Mubo pa man ka nako. Sorry kay Jin ha. Nga wa ko matugan mo tinuod kay naibaw man ko. Nga kumusulti ko nimo nga mubo kay ko. Di na ka magig-text na ko. Ug di ta magkauyab sa cellphone. Pagkakon man ka, uy. Jin, usbon ko. I'm sorry. Kadiyot ragod. May mong imong kuhaon ng imong sunglass? Dili gid maklaro ang imong naong. Ayaw lang. Kuhaan lang gud ni, be. Ay. Hala. Libat di ay ka? Karon nga, Sana ni, uy. nasayod na ka sa akong diferensya, Jin. Naranin mo desisyon kung gusto ka ba nga ipadayon nato ang atong relasyon. Sultihan talang ka. Karon nga nakita ka na ako sa personal. Nisamot na akong gugmali mo. Ruel, dili ko gusto nga mupasakit og tao. Dili ko gusto nga masakitan ka. Oh. Pero, daoy, lain na gid uy kung kita ang magkadayon. Mugbo kaayo ta. Sorry gid kaayo. Makigbuwag gyud ko nimo. Sorry. Okay lang, Jin. Nakasabot ko nimo. Ug nalipay na lasab ko nga nakita tas personal. Salamat nga. Usakay gayon niya na. Nagkauyab sa cellphone. Dili ko na ikalimutan. Ruel, nagtuo ko nga gwapo ug taas nga Ruel ang akong nakita. Apan dili di ay. Ug sa mga lalaki nga hilig kaayo og textmate, sulti mo sa
tinuod ninyong pagkatao. Ayaw mo pamakak. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Gina nga taga Argao, Cebu. Among kaagi gibatan udo sa radyo ni Rega Persuelo garing o kabus sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalang mga suging paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address, rmndramada.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kanyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan ko niya sa pangan nga Gemma. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may upat ka mga anak. Itago na lang sabang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa kong kaminyoon. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Uy, maayo kay naabot ka ka, Rudy. Timing kayo. May pagkaluto sa unod sa baboy nga akong gilatan. O gibutangan akong daghang cabbage. Kay mo man mo gusto. Binsan sa mo si mama? Aha? Kay nga naman. Imo na sa kuno siya gitubag-tubag sa dagang tao. Unsay kitubag-tubag ba? Nawawan mo kuno siya kay imo siyang gitubag-tubag dito sa tindahan ni ng Silya. Taka malas mama ni mo, uy. Natural na to bago na ako siya. Kay gipangutan naman ko niya kung may sobra pa ba kuno kong kwarta. Kay mo gamit siya. Natural nga akong gitubag, nawa na. Kay napalitan ako sa merkado anang akong giluto ron. Ang sobra na ko, mo na tong gipalit na ko glamas sa tindahan nila ng Silya. Gitubag-tubag ko na nimo siya. Nauwaw siya. Sabi po, mo ipasabot nga ako sa gitubag-tubag. Kanang nagsinggit-singgit ko? Uy, uy. Gitarong ko lang siya tubag. Ako pag rin giingnan nga karon nang inig-uli ni mo kay basi may kwarta ka. Ayaw di ko padungga di ma. Nga daw ano mas mama sa akong naguan. Kainahan ko na. Waton ko maghimo ana Rudy, uy. Pataka man nagsultis mama. Usab, kung makabati ko nga sumbong si mama nako nga pasakitan mo siya. Kalinting baan ako nimo di ma. Rudy! Pangayo mo sa kwarta? Hay man gihatan nako nimo. Kapila ra bugi pagkahurot ana, uy Rudy. Kapila ra sab gutong gihatag mo nako. Nya gipalitan pa gyud akong 5 ka kilong bugas. Mahal na bi ang bugas. Maong kini na inahibilin. Wala tay para sudan karong panihapon. Kay gikuhaan pa binig pamahaw. Ug baon sa tulo ka mga anak nato eskwelahan. Kausik sa dimog kamot kung pakuptong kag kwarta di ma. Rudy. Sa may akong hatag ni mama ron. Ngan ngayo ra bato nako. Nagtuo kong masubra ka pa diha. Rudy, wa na taon, uy. Grabe naman ganina akong daginot din, he. Bisit ang bayay! Rudy, sa ba magubaro na to bangko, uy. Wala kasabot ining pamuyon ato Jima, oy. Pero may tamuhot na ng kwarta. Usik ka man kayo mo kwarta, oy. Usik ba, uy? Ingna noon nga dili nakapaigong imo kita. Kaya nga ito pang hinahanglan, dili na pares kani adto sa usaw, duha pang atong anak. Huwag nagatagko na ko na sila. Huwag dagko na sa magina pag hinahanglan. O yung imong sweldo mo gihapon. Unya karon bisan og lisod pa ta, magtagaan ka gihapon sa imong mama. Ayaw ilagti ang dayon kong paghatag ni mama, ha? Ayaw din ilagti, Jima. Ayaw din ilagti hanod karon, ha? Isa ba, Rudy mo, ikaw sa ganda paggulit mo sa umbok na nagsawang. Usab nga magbuot ka sa kinitaan, katilaw ka na ako. Ha? Anak! Kulatahan ng tao! Ano mong asawa rin? Nilagom tuod ng bukton mo, Jima. Sagot ng pagpira ni Rudy ako, ma. Usam taon ang bana ni mo, eh. Minyo na taon siya. Tulo na ng inyong anak o nangiskwila na. O bayon taog dako siya kita. Aron makahatag pa siya siyang inahan. O yung gingon ana nga kuwang pagani siyang panginahanglan ng iyang sweldo. Dili siya makasabutan na, ma. Nagtuos yung giusikan ko ang kwarta. Wala magaling ko makapamalit sa personal kong mga gamit.
Sanas Mari, oy. Ako gani, wala man gani ko maghandom nga may ikahatag pamuna ko. Kay nakasabot ko nga may pamilya na mo. Kung mauna nga wala kalinaw ang inyong pagpuyo, o gisugdan ka nagdapat, pagbuwag mong Rudy, Jima, oy. Ma! Nagkabuwag mi sa akong bana. Kay wa nagid ko kaantos pa. Ilabi na kay mataglalis na mo. Musalga dayon ang iyang inahan. Dayon og abiba siyang anak nga ipakulata ko. Niuli ko sa amo og daling kamot na lang ko alang sa akong mga anak. 2 years after, may nakaila kong laing lalaki nga nidawat sa akong pag-aako. Usa siya ka Muslim ug buutan siya. Unya, Mahal ti ka, Jima. Dawat na ko ang imong kahimtang. Handa ba kung mutabang kanimo sa imong mga anak? Apan Omar, nahibaw gid ka nga dako kong minyo. Ug wa na ko'y kagawasan pang mahigugba sa laing lalaki. Nganong man? Nakitang tanan, may kagawasan man mo ba di ugog? Ug hadlo ka kay kasado ka mo sa imong bana? Pagkasal ta. Unsa? Oh, Unsa kasal kod? Dili na ako mahimo magpakasal tungod kay kasado na ko sa kumbana. sa amo nga Muslim, pwede man. Ah? Magbalik Islam ka. O mahimo na kita nga makasal sa amo na relihiyon. Unsa? Aw, ikaw, sa may tanaw mo ng Muslim. Okay ba siya ma? Buutan siya. O gugyan. Gani, gisa nagwa pa ko gipasalig niya. Apan, ditabang na siya nako. Hatagan ako ni og budget alang sa eskwelahan sa mga bata. Sa baday trabaho anang Muslima. Negosyo-negosyo, ma. Mauman bitaw nga nagkailami. Kay may gideliver siyang stock sa tindahan nga akong gitrabahuan. Aw, og ako, praktikal na lang. Kay niyan ang imong sitwasyon karon nga tulo na ng imong anak. Ug wa gyud magpakabana ang imong bana. Aw, musugot ko anang Muslim oy. Ma, Ipaila-ila ko anang Muslima. Kay dili sab ko mapataka og lahog nimo ng tawhanan nga wa ko makaila. pero nahadlok ko, ma. Aw, may kahadlok ka ng Muslima? Ako mauna, ayaw na lang. Mama, dili kang Omar. Kung dili kang Rudy. Kung anong hadlok ka mas bana mong buang? Basilikihaw niya ako adto kung mahibaw siya may lain akong laki. Aw, ikay hapod. Ha? Wa di ay ka mahibaw. Nga may lain naman ang kapuyo ang imong bana. Ha? Ay, salamat, Jima. Gidawat na di mo ang agong-agong ma. Tawag kinakita ko matinud-anon kasi mo pagbati na ako, Omar. Og dako na kong natabang na ko sa akong mga anak. Ayaw ko huna-hunaan ang akong tabang. Naluula ako sa imong sitwasyon. May tulo ka mga anak ug magsustinto ang imong bana. Irresponsable siya. Omar. Sige. Pakasalayon kita, ha? Ha? Pakasal? Oo. Sa ako nagikaingon, magbalik Islam ka. Balik Islam? Oo. Wa pa man ko ma-Islam sukad. Mao ka na nga mo nga pagtuo. Ang tanan nga tao, Islam ka ni ato. Kamo mga Kristiyanos, nga Islam kamo. Mao, kung musuot ka sa among relihiyon, tawgon ka nga nagbalik Islam. Mao ba? O, mao ka na. Sige, sugot na, Jima. Balik Islam na. O, pakasal dayon kita. Omar, nagbalik Islam gyud ko. Og nagpakasal mi sa Muslim. May marriage contract gyud ming gigunitan. Apan di gyud mawa ang akong kabalaka nga basin mo react ni ini ang akong kanhibana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kaduha ko makasal. Una, sa akong bana nga usa ka Katoliko. Ug ang ikaduha, sa Islam sa bana kong Muslim. May duha gid ko ka marriage contract. Matawag bang legal ang duha ko kaminyoon? Ikaduhang pangutana. Dili ba ko mahimong mareklamo sa una kong bana sa akong pagpakasal ani ikaduha kong bana nga Muslim? Kay kasal man sa miadto niya sa Katoliko. May anak na biya sa ming usa sa Muslim. Ikatulong pangutana. Mahimo bagud kong ikihas sa akong bana nga Katoliko nga may lain man sab siyang ka-live-in o may anak na sab sila? Ikaupat og katapusan. Kung pananglit lisod-lisuron ko sa akong unang bana, mahimo ko ba sab siyang ireklamo bahin sa pila ka tuig nga wa siya magsustento sa among mga anak? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jama.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw sa ngalan sa ko ang partner nga si Dr. Rene Obra kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug mga problema of course sa puntong legal. Ug pwede niyo ipadala inyong mga suwat no sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga Suliran Official Writers Page. Ug wa tay mga computer hinay ato ang internet pwede gyud ninyo ipadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran pinaagi sa ato ang office address nga naa sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ug ayaw mo katingala nga no naginusara ko ron kay nilarga manggod si Dr. Rene Obra pero mobalik ra gito ako ang partner nga doktor and punto legal man sad atong pagahisgutan karong adlaw. Ato ang letter sender karon gikan sa Mindanao ug ang iyahang pangalan kay si Gemma. Si Gemma kaduha na ni siya naminyo. Una, sa iyahang bana nga Katoliko. Ang ikaduha manggod niya na bana kay Muslim. Nagabuwag sila sa iyahang bana, katong si Rudy, katong Katoliko, no? Matong napaminaw sa drama kaganina. Kay magsige man lang gusto silang away. Nya, himo-himuan siya, butang-butangan siya sala. No? Sa iyahang mga ugangan, unya kay mutuo manggod to. Ang iyahang bana, kato si Rudy. Unya, pagkahuman sa duha ka tuig, nakigminyo siya aning Muslim, no? Nato nga igsuon, unya buutan baya. Karon kay nagbalik Islam siya, kay para sila makasal o nakasal sa Diyod sila, no? Nya naapod kuno sila marriage contract nga gikuptan. Karon ang iyahang pangutana is kaduha manggod kuno siya nakasal. Una sa iyahang bana nga usa ka Katoliko ug ang ikaduha sa Islam nga bana kuno niya nga Muslim ug naa sa Diyod kuno siya marriage contract. Matawag ba nga legal ang duha niya nga kaminyoon, no? Now, ang akong concern lang gyud ani sa imuhang pangutana, Gemma, is ang ako man kong pagsabot pod no sa inyong relihiyon sa atong relihiyon nga Muslim, ang lalaki raman nga Muslim ang pwede maminyo og kadaghan, no, more than one pwede maminyo siya, pero ang Muslim nga babae dili manggod na pwede maminyo. Unya ang Katoliko nga kasal mao manggod na ang gitawag nato nga marriage ceremony nga inyuha or imuhang gigamit para mahimong valid ang imuhang kasal. Kay kung kaslon manggod ta, usa sa mga requirements is marriage ceremony. Ang ceremony pwede ang mukasal ang mayor, huwes, pwede pod ang either pari or ang minister, depende kung asa ka nga religion ni belong. Unya kay Katoliko man ka, so ang imuhang ipili ang seremonyas sa imuhang relihiyon which is Catholic. Now, ang basis manggod nato ana is after man ka naminyas imuhang simbahan sa Katoliko na napadato ang imuhang papers, so naa kay marriage contract nga naa sa local civil registrar. Unya, para ka maminyog ikaduha, dapat unta gipaanal nimo ang imuhang kasal, labi na nga if ever man gani nga nitugot ang Muslim nga relihiyon nga ang babay pwede maminyo og kaduha. Atong panahon nga naminyo ka, nahimo Katoliko pa manggug ka. Unya sa ato ang Katoliko nga relihiyon, di man ka pwede maminyo og lain, no? So unless naanal nimo ang imuhang unang kasal, dili to valid ang imuhang marriage ngadto sa imuhang Muslim nga bana. Ikaduha niyang pangutana mga sukintig paminaw, dili ba kuno siya pwedeng makareklamo sa una niyang bana sa pagpakasal aning ikaduha niyang bana nga Muslim kay kasal man sad sila sa iyahang Katoliko. Naara ba kuno sila anak anang iyahang usa ka Muslim? Now like I said, ang ato ang concern manggod kay kung maminyo tag kaduha unya gidili na sa balaod, pwede manggod ta makihaan og kaso nga bigami. Ang kanang kaso nga bigami mga sukintig paminaw, mauna siya kaso nga atong ipasaka batok sa usa ka tawo nga naminyo og ikaduha kay gidili lagi gyud no mga sukintig paminaw ang maminyo sa kadaghan. Ang exempt gyud ana is if at the time nga naminyo ka, you belong to a religion nga moallow og polygamy. Kanang polygamy meaning to say pwede ka na ay more than one nga asawa. Pero sigon manggod sa akong gisulti kaganina, and as far as I know, ang religion nga Muslim, ang gitugutan ra gyud nga magkaminyo og kadaghan, murag ang lalaki raman. So murag dangerous kaayo ng imuhang gibuhat, Gemma, nga kaduha ka na minyo, no? Sa imuhang nga wa pa nimo napaanal ang imong unang kasal. Ikatulo niyang pangutana, mahimo bagyud kuno siyang ikiha sa iyahang bana nga Katoliko. Nga naman pud kuno siya laing kalivin, nya napud kuno sila anak usa. Well, pag pwede gyud mo magkinihaing duha, no? Ikaw makiha kang bigami kay nagpakasal kag ikaduha, siya pod ug wa man ganito siya naminyo kay di man siya pwede maminyo, kay di man sad siya Muslim, di man pud siya pwede makipuyo og lain nga babae, isip ba nag-asawa ang ilahang pagpuyo.
Kunya ang iyahang kapuyo dili magyuday niya asawa kay ikaw man yan tinuod nga asawa. Therefore makihaan pud siya anang kaso nga gitawag nato og concubinage, no? Ang importante magud aning kaminyoon mga sukintig paminaw, unya dili na mo work, no, ang inyuhang kasal. Di man gud pwede nga mo enter taglain nga relasyon, unya kalimtan na lang to nato tong atong unang kasal. Ug ganahan mo nga naa na pud mo laing forever, undangi sa ato ninyong usan ninyo ka forever, ha mga sukintig paminaw. Ipaanal sa gitana nato fakto. Katapusan niya hang pangutana, ikaupating pangutana, kung pananglit lisod-lisoron gid ko sa ako ang unang bana, mahimo ko sab ba siyang ireklamo bahin sa pila ka tuig nga wala siya magsustento sa iyang mga anak. Aw, kana of course that is a different issue, no? Outside man na sa inyuhang relationship ug inyuhang kaminyoon. Ang kanang paghatag og sustento, that is an obligation, no, of a father or a mother to the children ngadto sa mga bata. Mo na relasyon niya ug mo na inyong obligasyon isip ginikanan. And maski pag nanamoy kapuyo naminyo na mo kapila ang kanang inyong mga anak, maski pag lehitimo or illegitimate na nga bata, obligado mangyud ta nga mo suporta aning ato ang mga anak, no? Pagkalisod gyud hunahunaon nga ma-broken family ta, pero of course di masagyan na nato malikaya, no, nga nagay mga higayon nga ang atong kaminyoon medyo dili gyud kaayo swerte, pero ang importante gyud, no, and I will keep on reminding you mga sukintig paminaw nga usa ta mo enter og lain nga relasyon in town. Please ipaanal in town ng inyong kasal, ilegalize na ang imuhang pagka-single, usa ka mo enter into another relationship, and husaya pud na ang mga obligasyon sa mga ginikanan ngadto sa mga bata. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mon Nationwide. Tatak RMN, mayong adlaw.